Samay ahong buhaton aron ko malangit. Kuyaw kadyo pangutanahan no? Di usa ka tawo nga hingduol sa Ginoong Hesukristo. Unsa dili siya pobre, nagayuman dinhi dato siya. Nangutana sa samay ahong buhaton aron ko malangit. Usa ka pangutana nga pangutana pod natong tanan. Kita mang tanan ang utana ani. Unsaon nato nga malangit ta, makaangkon ta kinabuhing dayon. Unya agtubag sa Ginoo, kabantay mo sa tubag sa Ginoo, iyang gitubag ang pangutana pinaagi sa standard sa ilahang panahon o sa ilang relihiyon. Ingon ang Ginoong Hesus, kay bao naman ka sa buhaton aron ka makaangkon kinabuhing dayon. Giat-at sa atong Ginoong Hesukristo ang mga balaod, kining gitawag mga balaod, kining giingog 10 commandments, di ba? Ingon na Ginoong adyaw pamakak, adyaw panapaw, adyaw pangawat, tahura imong amahan o ginahan o guban pa. Mao man ni balaod nila nga mura mao ni standard nila nga og makabuhat ka niini, buotan ka. Unya dakog puruhan nga malangit ka. Unsa ingon magtaho, dugay ra man kung gahimo ana. Sa ito pa maklaro na ito nga kining tawhana day buutan. Di ba? Buutan ka, ingo man si Saog. Gituman ko na kining tanan. Sa may kinahanglang panahong buhaton. So mailhan mo nga siya buutan nga tao. Tarong nga tao o dili balinguhot. No? Kapantay mo? Tarong siya. Nangutana pa mo siya, sa pamailain. Motong ingon agatong Ginoong Hesukristo. Kung gusto pa kag mahingpit, lakaw ibaligja imong katigayunan, ihatag ang halin sa mga kabos og sunod nako aron makaangkon kag kinabuhing dayon. Hinglakaw ang tawo. Wa di ni siya makaya. Kay ingon man dinhi sa pagkadungog niini sa batan-on, milakaw siya og masulubon kay dato man siya kaadyo. Usa may buti pasabot nining mga ebanghelyo sa atong kinabuhi. Una, mga igsoon, importante nga makasabot ta sa background sa gospel. Kay usahay ra ba ka ng uban, idritso, i-generalize ra dayon. Muyon ditso ng uban, kay dato ni, di ni malangit. Kay pobre ni, pinangga ni Ginoo kini re malangit. Di man ingon ana, tanan ba di pong pobre buutan. Kadaghang pobreng kawatag manok. Tarungon na ito sabot kay unfair po sa mga dato. Kay giyo man ninihing lakaw siya kay dato siya kaadyo. Magbantay ta niini kay dili man na garantiya nga dato ka, di ka malangit. Unya pobre ka, malangit ka, no. Kabantay mo sa gingon sa ebanghelyo karon. It is a call to action. Sa ebanghelyo karon makita nato nga di day paigo nga magbinuutan ta. Di day paigo nga magtuman ta sa balaod, mo simba ta, mo kumpisal ta, mo kalawat ta, mo tambong ta sa mga seremonyas, garosaryo ta, hing bisita sa Blessed Sacrament, di ni paigo. Importante di ay nga naatay buhaton nga makagaan ta sa kalisod o kalisdanan sa ubang mga tao. Muna ingon na Ginoo, gusto kang mahingpit, pamahin sa imong katigayunan, ihatag sa mga kabos. Kinirabang linya din ibaligya ang imong ang katigay, ihatag ang tanan, ihatag ang halin niya to sa mga kabos. Dili laban ni masabot na to nga literal nga inig og dato ka inig uli ni dinhi basig ibaligya ni tanan gikan sa TV hanto rice cooker unsa hanto ka ingon bag ebanghelyo ihatag sa kabos. Ang buti pasabot ani nga apil sa unsay naa nimo nga di na tanan para sa imong kaugalingon. Nasabtan ba ko? Detachment ba? Nga bisan pag adunahan ta, bisan pag naa nato dako tag juta, dako tag fish pond, dako tag mga daghan tag bahay nga gipaabangan nga dili na maoy Ginoo sa atong kinabuhi. Unya ang abot nato ang atong kinitaan, ang atong hinaguan, atong yung hunaw-naon nga di na para nato bat maggahintag para sa uban. Mao na giingog ihatag ang halin sa mga kabos. Kay ang Ginoo di man anti-rich ang Ginoo.
Ang kontra sa Ginoo kanarang atong himuon ang atong bahandi, atong himuon ang atong kwarta, atong himuon ang atong propiedad ug mga kayutaan, atong himuong Dios sa atong kinabuhi. Pero og dato ka, nadato ka sa imong kaugalingong paningkamot, nadato ka sa pagnegosyo, nadato ka sa imong pagbudlay o paghago, sa baday na. Nga kita mang tanan gitawag sa pagpaningkamot. Ang gipugnan sa Ebanghelyo karon, kana mga tao nga ang ilang gipaka-Dios, mao nang ilahang bahandi. Daghang mga taong buutan, daghang mga tao nga di barumbado, daghang mga tao nga hinayon, daghang mga tao nga hinimbahon, pero di ka maong maluoy. Daghan oy. Kinadaghan ang mga taong hinimbahon og Dios noon, pero di maduol og silingan. Pero di mangulata. Di mangulata, dili barumbado sa kinabuhi. Ang problema kay di ka maong mubati. Mao nay importante nga pahinumdom sa Ebanghelyo karon nga dili unta ta maulipon sa unsay naa nato o kamauta nga mopaambit. Kay mao nay makapalangit. Kay numdom bitaw ko sa usa ka istorya. Day usa ka bul-anon nga namatay, no, taga Balilihan siguro to, no. Basta taga Balilihan to. Pagkamatay niya, gainam-hinam na siyang muadto sa langit kay sakto ko siyang pangadji, sakto siya tapos kay 40 gihawag baboy, kompleto siya clearance gimisahan sa pare. Mo to yung sulbong gyud ko dito sa langit. Sus pag-abot ni sa spultahan sa langit kay giharang may sa gwardiya. Ilag oy asa maka kahintuhoy siya kay katuo siya cleared na sa kalibutan. Di mo ra siya na sagmudyo. Kay ingon siya, oy, ako gimisahan ko sa kalibutan, sikuan ko kanang taga Balilihan ko, tarong ko dito, gatinarong ko sa Balilihan mo, di man ko pasudlon. Siya matay brad ka nang gibag-o ni San Pedro ning mga pasudlon sa langit kay tungod sa daghang abuso. Ang palisi ni San Pedro karon, di na ka makasuod dito sa langit ug naa kay dadon. Di ka pwede makadag titulog juta, di ka makadaog bisag unsa, di ka kadag cellphone bisag way load imong cellphone, di ka pwede makasuod dito. Kinahanglan nga musud ka sa langit nga way hamong-hamong. Ingon a gwardiya, no? Motong insag ngano mang di man ko pasudlon. Nasakpan dai siya nga gadag juta gikan sa Balilihan, no? Isang gikumkum, gadag siya juta gikan sa Balilihan Bohol, no? Insag sama nang naimo ti kumkum ingon a gwardiya, juta ni sa Balilihan aho dyan ikipaningkamutan nga madakay maura niya handumanan sa hong juta o sa hong baol dito sa amo. Ingon po na gwardiya matay di dyan na mahimo kay ingon dyan San Pedro kinahanglan nga jamo dyan kay dadon bisag gamay. Iyon siya di man pwede nimo ilabay na imong juta di man dyan niya malabay kay handumanan ko to niya kay hinaguan ko to niya isang kahago aron makajuta siya. Di ingon siya gwardiya nga dito sa kasakilid pukong-pukong sa ka dito pag uhuat nga mautro imong desisyon. Sige si siyang hila kay wa siya pasudla pero sige po siyang kumkum sa isang juta. So naabutan na magpila ka semana, pila ka buwan, nahilis matong juta kay gipaningot naman siya unsa nang lusot na sa mga gingi-gingi sa isang pad. Kasabot mo gingi-gingi nga raan man ang pong kining ani, magingi-gingi na kanang in between sa atong mga fingers. So namapha na lang siya, pirte ni siyang hilaka kay nawa ng isang juta gikan sa Balilihan. Pasud siya dito kay moro man to requirement nga kinahanglan sa mo kay dadon. Nawa na magjuta kay nangatagak naman sa isang siging kumkum dito. Pagsud ni siya dito diha may dakong tilon. Hilak siya dito kapijong-pijong sa isang mata kay nawili siya sa isang juta gikag Bohol. So pag-abli sa dakong tilon, ingon dito ag gwardiya sa langit nga dako-dako ni San Pedro, piyado ni San Pedro, yaglabok ha imong mata og tunob. Sus ang una ni siyang natumban kay Chocolate Hills man. No? Nya dahi Kamugaw Falls, no. Yung sus Ginoo ang gikawilihan niya man dahi tanan dinhi. O giingnan siya sa gwardiya og brad og asa gani unsa gani imong giisip nga bililhon sa imong kinabuhi naa po didto imong kasing-kasing. Motoy moral lesson. Muni pahinumdom nato sa Ebanghelyo karon. Nga ang dato buutan unta siya. Pero ang isa lang jud di siya kakaya nga mo paambit. Kay ingon maginuog paambite ang mga kabos. Di man to ni sa mada. So mailhani mo ang spirituality sa dato nga gusto siyang si Jara jod.
ug mautoy nakapalayo niya sa langit. Muna atong bantayan. Mapari man ta o makatawhan sa Dios, usay magbantay ta na kana bitong pangunahuna nga ato rang kaugalingon hunahunaon. Na bitong mga tawo makadungog ta ingon ana. Na nganong kanunay magkanaan ni simbahan gayang pungad sa kadlawon pa magkanaan ni sa udto na kamuuli. Mayan dito. Wa na mo kukoy hunahunaon, Father. Sa may hunahunaong successful na makudako kog pensyon. Maghunaon kag mawa bagoy hunahunaon sa atong katilingban na ay daghan. Daghan tang pwedeng hunahunaon. Usahay lang gyud ang atong hunahunaon makalimot nga kaugalingon ra. Bisag pare tentasyon na namo. Kana bang maghunahuna ang pare nga sos, jamuro ba ko'y asawa, jamo ko'y anak, mo nga magtigom ko kay matiguwang na kusos kinsa may moalima na ho, jamuro ba ko'y apo, naapo na namo nga weakness. Na magsige kag hunahuna sa imong kaugalingon, di ka maghunahuna ang imong kinabuhi day para sa uban, ang mahitabo mabulit ka sa pagpanigom og mga butang nga usahay di na nimo magamit. Aw na bito ning gawali panahog Domingo dinhi. Katang naanad man kog mamisa kog baryo kanang nay offer, aho man ang hagpaton. Kay kung sa ganahan o tigumo na sa ang kwarto. Kas agamisa kog bingag dawis gi-offeran ko kinalami ang ube, hong itaguan kay hong ipagama untang ube jam unsa katunga itanom sa amo sa angilan, antikira. Wa na mo ko nahuna nakalimot na ko kay kining pari daghang mo pakaon. Mo lagi tong sa kagabi ni anak padong kong matog basa-basa kog libro para wali pagkaugma gilok hong dunggan so sinturok ag ube hingkatay diha sa TLTL sa hong katre no. Yung sus Ginoo ko paghatag na sa kusinira dito po katedral ato yung saang tihika ko po kang pariaw di mo turok ning ubi di man mo ihatag. Pagbantay po ta ni ana usahay kay ug nga na ang ato nga kinaiya mahilayo kita sa gingharian.